ang impeachment manghigalang gipasaka sa Makabayan Block. Batok mahigalang BBM, dismiss naman to sa House Committee on Justice ang ilang chairperson si Jerbel Loistro. Ugunya, ngilngig tong pagkabutara nila mga higala. Ipatay ang impeachment diha pa lang sa level sa House Committee on Justice. Kining kang Sara, unsa makay may tabo ani? Inighuman mga kagalaan kay kagahapon napasaka naman o na-forward naman sa opisina sa speaker, most likely by next week, ma-appeal ni sa calendar of business, order of business, o unya, ma-forward ni sa House Committee on Justice o ilan yung tukion dito. Sufficient inform ba? Magbutuhay ni sila dito. Tanaw na ko, sufficient inform, dali ra kaniday, sufficient inform, ingon sa sufficient inform na, para sa kang BBM ba? Kay Makabayan Black may nag-file. Ang pangutana, sufficient in substance ba? Ayay, mura og thrilling kayo. Ang kang BBM, gihimadla naman to nga, daan na, dismiss na diha palandaan sa House Committee on Justice. Kay ilang gitukik gid maayo mga higala. Ang requirement diha mahigala sa pag-ila kung sufficient in substance ba, kinahanglan nga dunay recital of facts constituting the offense nga gi-charge. Pero yung ila kay nangita naman daan sila sa mga ebidensya uban pa. Niingon tong ubang mga congressman dili pa panahon. Dili pa evidentiary matters na. Parehara sa fiscal ba? Ang tanawon sa fiscal level mahigala o doon na ba'y probable cause. Ang pag-present og ebidensya ngadto na sa husgado. Pero yung ila mahigala aron nga mamatay gyud alagi sukit-sukit na lang mayo awa oy. So dismiss gyud ang kang BBM. Kini kang Sara unsaon la pagtratar ni mga sukit dig paminaw. Nan kung madayon ang impeachment, mabutuhan mahigala sa level sa House Committee on Justice, i-forward na nila sa plenary. Ngadto na sa plenary, butuhan sana o i-forward ngadto ang articles of impeachment ngadto na sa Senado. O gunya, si Senate President Tito Soto mahigala, atat na atat magini siya mga kaigalaan. Pero mag-isa malabing nasakitan nga gidismiss sa Supreme Court ang kasong Sara. To the point mahigalang ni sukol sa Supreme Court o nisulti pa siya mahigalang mga bati nga pong batok sa Supreme Court. Ginamhinam na nila Soto mahigala kay total dagan sa Vice President o eleksyonon mo di man magsilbi ni may areta mahigala sa laing pamaagi be. Ato ni agi katawa mga sukit tig paminaw kay gahapon atol sa pag forward na sa impeachment complaints ngadto na sa opisina ni Speaker Buji D. Sa report sa Inquirer matod pa si Tito Soto niingon nga kinahanglang paspasan gyud kuno kining impeachment mahigala batok ni Sara. Kanaha pag forward pala na sa complaints sa level sa Secretary General gi-forward ngadto sa opisina sa Speaker ni isyu nag-statements dito Tito Soto. Niingon nang kinahanglang paspasan ang impeachment ni Sara. Pero panahong BBM mahigala wa gyud mo isyu statements Soto kabati pa mo isyu statements Soto. Wa gyud. Matod pa sa report mahigala sa Philippine Daily Inquirer, giingon diri nga ang Senado nga maoy mo serve as the court for the impeachment trial mahigala ni Vice Presidente Sara Duterte should wrap up the proceedings as soon as possible. Senate President Vicente Soto, Tito Soto III said on Friday. Sa Binisaya pamahigala, kinahanglan ko nga mo-wrap up na sa proceedings as soon as possible. Matod pa ni Tito Soto mga sukit tig paminaw. Soto said he will suggest that the impeachment court convene from 3 p.m. onwards Monday to Friday. Matod pa Soto. Straight to the point. Isyo sa pamahayag mahigala nga kinahanglan ko no nga ang impeachment court magsugod alas 3 sa hapon padung nas gabi Lunes ngantos Biyernes para paspasan gyud ang impeachment mahigala ni Sara Duterte. Straight to the point. Matod pang Tito Soto, pinaspasay niyang gusto mga sukit tig paminaw. Pero wala gyud siya mo isyu statement panahong BBM dai wa gyud makaingon nga okay. Na naman ang kaso BBM atong huwato ni unsay kalaki niya paspasan na to ni. Pero kang Sara mahigala
Wa pa gani ma-refers Committee on Justice. Ni issue nag-statement si Soto nga paspasan, ha? Murag siltin siya mahigala nga papasaka na gining kasuha niya, paspasan ko no sa Senado. Matod pas pamahayag ni Tito Soto, it should not be delayed. It needs to be done as soon as possible. The fastest way possible. Sa Binisaya pa, kinalan nga dili ni malangan. Gikinahanglan nga mahumani. Posibleng mahumani. The fastest way possible. Sa pinakapaspas ko nagyod nga paghuman. Naghiman-himan na hinam na gisuto, may galang matangtang na Sara, kay siya ni mo puli. Ata ni tagag-pagtagad, mahigala. Excited na gig kayo Soto na, ha? Excited kayo? Straight to the point. Now, atong balik-balikan mahigala, kay Mingon Soto, paspasan na yun eh. Yung impeachment ni Sara. Ha? O niya, ingon siya nga, gibrief na kuno siya sa iyang mga amigo. Ha? Matod niya, Soto also said he has been briefed for about 2 weeks by 3 justices. 2 from the Court of Appeals and 1 from the Court of Tax Appeals. Nag-research na Dan Soto. Kay siya may mo preside, kay siya man mahigala may Senate President. Although, gi-question na kaniadto mahigala ang Senate President, dili may mo preside. Gi-question na ni mga kagalaan kung ang imong i-impeach, ang subject for impeachment, ang Vice Presidente. Nga naman kung mo preside ang Senate President, naman ko sa interest day. Kay siya good may sunod in rank. Doon na mga questions nga gihimo ini, pwede na yung question nun po Supreme Court. Kay kung ang mo preside in Justice Supreme Court, kay talo ha, kung ang ihiring mga kagalaan, ang subject for impeachment ang Presidente sa nasod, ang mo preside sa impeachment court, ang ang Justice man Supreme Court. Ha? Kay kung ang mo preside, ang Senate President, labi na Vice President ang maoy i-impeach nimo, naaman sa dakong interest. Kay ugaling mahigalag matangtang ang Vice Presidente, sagoy mo sunod, di maghinam-hinam siya. Ha? So, kini tanawono ni day, pwede ning ma-question kung kinsa man mo preside yun. Ang Senate President may mo preside or ang Chief Justice sa Supreme Court. Straight to the point. Kay pareha magkategorya ang Presidente o Vice Presidente. Kanumdo mo sa ato mga impeachment hearings dito sa ato. Panahon may gila, kinsa may naabot yun ang impeachment trial, duha raman. Kay katong uban, pagka-impeach, like aton Merceditas Gutierrez, impeach siya mahigala sa lower house, wa naman siya magpaabot sa Senate. Miditso naman siya mga higala og resign. So pag-resign, nahimo ang isyo nga motin academic. Resign naman siya. Kisa pa man tong uban nga gipasakag impeachment nga ni resign lang day. Pagpasakag impeachment, pagtanaw nga ko na, resign, wa na usaad to si Merceditas Gutierrez, ombudsman. Ang na-filean yung kaso nga nahiring yung sa Senate, duha ra so far. Kinsa man si Irap Estrada o si Justice Renato Corona, duha. Ang kanag yung trial gid ba? Ang uban, wa man mo agi itong trial. Ang kang Gloria may galang impeachment, kutob ra, patay man na sa lower house, kutob. Straight to the point. House Committee on Justice na, patay na daan. Kaya mga congressmen mahigalab. Allies Bands Presidente. Mamao na hitabo akaroon kay BBM. Doon na impeachment complaint kay Pasaka. Diha na kutob mahigala sa House Committee on Justice, di kalusot. So kung atong subayon, katong Commissioner Saday, nga gipasakag impeachment, kutob ra gyapon din ha. Ang nakaabot mga higala nga impeachment dito nga doon nag-impeachment court, duhara ang kang Irap o ingon man ang kang Justice Renato Corona. So, sa dihang si Irap mao mga higalay subject for trial sa impeachment court, ang nag-preside ato si Chief Justice Hilario Davide. Inomdo mo? Nga naman, ang on trial ang presidente man. Presidente man. Niadtong panahon mga higala nga ang Supreme Court Chief Justice pod mao mga higalay subject for impeachment trial, si Senate kinini ang Chief Justice Renato Corona, siyempre dili ang Chief Justice may mukuan, dili pod gikan Supreme Court. Ang ni preside ang Senate President nga mao si Senator
Juan Ponce Enrile. Nga naman, ang subject for impeachment, Chief Justice man Supreme Court. Straight to the point. So kini pwede ning kwestiyonon sa mga abogado ni Duterte kining puntuha. Kay si Tito Soto atat na atat man nabagoy judge nga atat na atat ka. Manabagoy judge mahigala kanang judge ka, mabitang kabantay mo nga o dunay kaso kanang ikaw judge. Dili ka mo comments about kaso. Kay kinahanglan man ka nga mo appear as impartial. You are not required as impartial mahigala sa imong kaugalingon, but you must appear. It is not enough that you are impartial, but you must appear impartial. Pero kining kang Tito Soto mahigalab, grabe naman ang iyang mga pamahayag yun. Batok mahigalang Sara. Bisag kinsang tawhan na mapasulti o maingon, gana nga dili na, way dapig-dapig na Soto eh. Gusto gina nga iyang pin down Sara. So ko gani sa kay mahigala, abot kana ganing decision Supreme Court nga nagbasura sa impeachment case ni Sara. Sukol gani sa mahigala Sara naka-afford nga iyang mura sa nagkasulti mga kaigala, nag-uol kuno ang mga law students, nag-uol kuno ang mga professors tungod sa decision sa Supreme Court. Sa siya rin nag-uol, iya pag yung iamong ng uban nga nag-uol. Ang mga abogado ni Duterte, pwede nila ilan yung mahigalang filean o motion to inhibit kini si Vicente Soto. Filean og motion to inhibit as presiding officer. Niya inviting the Supreme Court Chief Justice nga maoy mo preside. Aron nga mapatas ba? Aron mapatas. Kay ang Senate President maoy presiding judge niya sa impeachment court nga naghinam-hinam siya nga tanggalon gyud Sara, mahimong unfair kana. So pwede ni nga questionon kini nga anggulo mga kaigalan. I don't know kung will respect the wisdom sa mga abogadong Sara Duterte, pero pwede nang questionon nila nga ang judge bias kayo. Si Soto mahigala bias kayo. Klaro kayo sa mga pronouncements. Panahon mahigalang BBM nga na subject for impeachment, wa gyud hilom kastanan, wa gyud bisag gamay buhian si Soto. Karon ang kang Sara mahigala naa pa ganit sa level ha. Naa pa sa level sa Secretary General, mo pa'y pag-forward ni mahigala ngadto na sa Speaker of the House, ni issue ng statement niya, paspasan yun kinahanglan yun nga dalion Nya daghan na sa mga kwanpod. Sa una pod mahigala pag-archive atong impeachment, daan pod siya mga higala nga gusto gyud siya ipadayon gyud to katong impeachment batok ni Sara. So mabasa na nimo daan ang mga biases sa mga kini mga senator judges. Ang mga tao ron makabasa na daan. Much more niining Vicente Soto nga grabe gyud kayo hasta ganing Supreme Court to the point mahigala nga niingon siya nga nag-uol kuno mga kwan. Unsa naman ning Supreme Court, may kunong magpaabuton ta kuno tag mo retire ni sila. So kinitan-aw ko mga kaigalaan kung ang abogadong Sara nimo ingon nga among questiono na ang pagka-presiding officer ni Soto. Okay lang pa, judge man siya, senator judge man siya, pero dili sa may mo-preside. Pwede ni questiono dikin. Kay panahon sa siirap mga higala o sa may kalinan sa vice presidente ang presidente. Maoro man na dili nga kategorya mga sukitig paminaw sa executive department. Sila mo'y highest officials in the executive department. So kung sila mo'y under trial for impeachment, ang mo preside mahigalang Supreme Court Chief Justice. Ang Supreme Court Chief Justice gani mo'y makatubag impeachment, ang mo preside ang Senate President. So kung panalitan ang Chief Justice karon mo i-impeach, mo'y makatubag trial, o si Soto mo'y presiding Senator Judge. Ba't karon si Sara man? Pwede ni protestaan nila nga, question na mo na. Kay, klaro magkay Soto, naghinam-hinam naman na siya nga kwan. Nabagoy judge nga kwan. Na ay klaro nga interest nga naghinam-hinam na nga matangtang yun mga higala ng gitrial kay mo pulis. Ano mga puntuha, may higala pwede na question nila Pwede na question nila. Depende lang sa mga abogadong Sara, mahigala og ilan ang daginoton ng isyuha mga sukiting paminaw. Para nako pwede gyud ang daginoton kay klaro man kay Soto mahigala medyo ang iyang kwan pronouncement sa dili man fair. So nya ikaw may mag-preside din ha. Nga mura man kag
kahambato na atat na mga higala sa tanang senador gud mo siya mo ay atat na atat gyud kaayo. Ingon Soto nagpractice na kuno siya. Doon na kuno yung mga justices kuno sa Court of Appeals nga mga amigo o sa Court of Tax Appeals, matod pa niya nagpractice na briefing. Matod pa niya Soto said he has been briefed for about 2 weeks by 3 justices, 2 from the Court of Appeals and 1 from the Court of Tax Appeals. Gi-training na siya, gi-briefing na kuno siya. Niining mga duha ka semana na. Duha kuno ka mga justices sa Court of Appeals ug usa ka justice sa Court of Tax Appeals. Matod pa niya, I am being briefed by some justices' friends because I would want to concentrate on how to be the presiding officer of an impeachment court when it comes to rules of evidence and rules on criminal procedures. Straight to the point. Matod pa mahigala. Kini, pwede ning ilang protestaan, ilan ni mahigalang filean og motion nga ipa-inhibit ni as presiding senator judge on ground mahigala. First, bias. Naginamhinam na sa mahigala nga matangtang sara sa may fairness ana. So ipa-inhibit ni siya kay ang under trial mahigala ang vice presidente man. Sama sa panahon ni Irap, ang under trial mahigala ang presidente, ang nag-preside ang justice sa Supreme Court. Apan kung justice sa Supreme Court, Chief Justice maoy mahimo manghigalang under trial, pwede nga ang Senate President may mo preside. Kani, daginuton lang ni nga portion. Nganong kinahanglan daginuton lang kay unsa ang pagkakuha na to ang ruling ana kay ang kana kung ikaw maoy mo preside mahigala inig na mga objections kinsa may mo rule ang presiding officer man objection your honor. Ang question is misleading, the question is leading something inana. Unya ang rules mga higala bias. That's number 1. Number 2, dili man abogado Soto. Lahi to mga higala og si Indrile kaniadto kay abogado man siya. Kasabot man siya sa rules on evidence. Kasabot man siya sa pag-rule mga higala kung doon ay mga objections. Si Soto di man. Nga di na ba ni itbulaga ning atong kuha ning kalakihan? So pwede nang kwestiyono ng napita ron. Unya, gibrief na kuno siya mga higala, no? Dako kini nga tan-awon mga sukit di paminaw, kini nga area, Og miingon mga higala, mo bitaw nga miingon po si Kuan, kini kong Senate President mga kahigalaan, mahimo ikaw Senate President but as presiding officer sa impeachment court, mahimo nga ilang kwestiyono na. Mahimo ilang kwestiyonon sa Defense Council. Mo ni mga kahigalaan Pero ingon si former Senate President Frank Drilon nga magdepende ni kini si Soto mga higala kung mapulihan ni isip Senate President delikado nga ang impeachment mapiktaran sab mga sukit tig paminaw. Mapiktaran sad kay pareha atong si Senate President Chis Escudero. Wa may impeachment nga nahitabo kay si Chis naglangan-langan man. Ingon siya wa pa man kanang paabuton sa nato ning kwan. Una ta magsugod sa trial. Gisigihan nag-ingon nga naay gibutang forthwith, awa maminaw si Escudero. Pero si Soto na, madayon gani, pero ingon si Frank Drilon, kung mailisan ang leadership sa Senado, malagmit nga malangan o dili gyapon madayon ng impeachment. Straight to the point. So dunay mga movements karon diha sa Senado nga pulihan si Tito Soto. Dunay power sharing mga higala mo tong gi-float nila angan ni Senator Loren Legarda nga may mupuli ni Tito Soto. Ambot ka kung si Loren may mupuli unsay mahitabo sa impeachment. Makakuha ba og fair nga presiding judge ang impeachment court kung si Loren Legarda mao'y mulingkod as compared ni Soto? Mo na dakong question. Straight to the point. So nilutaw ang nga ni Loren nga kinini ang mapuli ni Soto. Pero although na patch up to mga kaigalaan nga power sharing lang kuno apang giklaron Soto ron nga dili ko na power sharing dai ilang nahuna-hunaan nga ila kuno ihimo ang president gyud si Loren Legarda kay aron maghimo is like history nga first woman Senate President. Wa pa day Senate President mahigalang babae. Kung pananglitan ma Senate President si Loren Legarda mao ni ang unang babae nga mamahimong Senate President.
ilan ang himuon kuno pero unya na inighapit na mahuman ang 20th Congress. Straight to the point. Mo ni lang sulti ni 2027 na kuno pilion si Loren before mahuman ang ilang term sa 2028 aron mahimo siyang Senate President, unang babae nga nahimong Senate President. Mo na isulting Tito Soto pero nanggawas niya mahigalang mga huhungihong nga pulihan siya ang liderato mga higala kay pananglitan kung ikudita si Tito Soto diha. Nya lain mga higala mo ay mahimong Senate President, especially kung gikan mga higala sa minority. Delikado o kana mga higala maoy makadugang og pugong sa impeachment case batok ni Sara Duterte mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. So daghang kamada ining mahitabo didto mahigala sa Upper House of Congress, dito sa Senate, daghang kamada nga mahitabo nini. Gumikan kay tan-awon man ang matawag natog komposisyon diha. Pero tan-awonon sa mga higala kung unsay mahitabo nining kalakiha karon, gumikan mga kaigalaan kay wa man kuwang ra ba ang mga Duterte, pro Duterte senators kay si Bato de la Rosa, di naman tong pakita. Kay ginahulga-hulga man to mahigala nga pakita ka gani. Di ara bay waran sa ICC. Medyo ibanan pod, no? Didto sa kauluhan pod gisubmit na sa House Secretary General ang impeachment complaints batok ni Vice President Sara Duterte ngadto na mga higala sa House Speaker nga mao si Bujidi. So sa pagkakaroon, ang bula na anak karon ni Bujidi, kining Speaker of the House. Unya kay naa naman niya, ang rules may ganang nag-ingon man within 10 days, kinahanglan nga i-appeal na sa order of business. So musugod nagdagan kining maong impeachment complaints kung maohona. Unya, within 3 days thereafter, i-refer na sa House Committee on Justice. Deem initiated na. Once ma-refer na, deem initiated na ang impeachment. So karon mo dagan na ni mga higala kay doon na may reglementary period ang House Speaker nga within 10 days sa gyud kinahanglan ma-appeal sa order of business. Nya kanang 10 days giklaro sa Supreme Court nga dili na 10 session days. Mas lisod ba nga 10 session days may galang sabton ko di kasabot ang mga liman sa anak mga kagalaan kay sila raman ang Congress may magbutbuot day. Kano sa siya karon session day ron, why session day? Ilala lang ko noon pero moingon na gani Supreme Court, giklaro sa Supreme Court kanang giingon nga 10 days buti pasabot na calendar days for purposes of impeachment. Straight to the point. So giklaro na muna akong giingon gipatin-aw sa Supreme Court. Muna kung ang mga law students nga naminaw na to karon hasta mga professors mahigala sa law schools, mas malipay sila. Kay giklaro naman Supreme Court nga kining but kasabot din ng 10 session days for purposes of impeachment, calendar days na masayon kayong ipon ang calendar days. Kaya nag-ihap nimo may kalam, ihap naman kas kalendaryo og 10 days. Unya pag ihap nimo apil sa Sabado Domingo, the normal way of counting ra gyud sa mga adlaw. So sayon kayo. Sa latod mas madali kining impeachment ni Sara sa pagkakaroon mas simplify siya as compared before. Yang anong pertimang yung sukuan ni Tito Soto mga higala Supreme Court? Kaya mo nga mura na nagkuwang lang niya mahigala diyan giinan nga kanus apa ka ng mga retire ni mga justices day. Impossible dream na kuno mga higala kining impeachment. Ngano man nga mas nasayo naman tani ron. Ang tubag mga higala kinis Vicente Soto do na sa nakita nga lain. Kaya ginamhinam nang siya nga ma-impeach ang Sara. Ang nakita ni Vicente Soto mga kagalaan mao nga ang dakong question magud karon kung ang mga congressmen nga ni pirma last year mo pirma bagihapon karon nga tuiga mahigala batok kang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Dako pa na mga higalang questionable. Kay kadto mong last year at least naa na ginunta na file na. So ang sunod anak mahigala naka trial na lang sa impeachment court. Karon kay back to square one man. Ug back to square one sa tubag kining impeachment mahigala i-appeal na sa order of business. No do na hinuoy number of days mahigala apang anda kong problema kung kining maong mga congressmen andam pabakaha mga higalang mamirma ron. Na may mga factors, na may mga factors. Kay tanaw na to kung kasamang names kana bang
Committee on Justice, mao ni nag-compose Committee on Justice, Jervil Loistro mahigala maoy kuano kanio. Si Jervil Loistro maoy ilang chairperson. So the same Committee on Justice nag-dismiss sa kaso ni BBM, the same members, the same composition of the House Committee on Justice ang mo evaluate sa impeachment case batok ni Sara Duterte. Tan-aw nila kung sufficient in form and substance ba. Dayon ila kanang i-take up, dayon ilang butuhan mga kagalaan within sa Committee on Justice. Ang pangutana ana ron, within sa Committee on Justice, makalusot ba ng impeachment ni Sara or dili? Ang kang BBM mo, aman makalusot. So ang mga congressmen, malagmit, maingon man ng congressmen nga, patas na lang ta para fair, wa kalusot ang kang BBM, di lang po ito palutson ng Sara, para ang mga tao makaingon nga, fair ta, sa House Committee on Justice. Pero pwede sad nga maingon sa basura na kang BBM ang kang Sara may tumbutuhan. Pwede. Pero inig-abot sa plenary. Katong kinadak-an na ba names? Kita katong video names nga to nang dako nga kwan sa Congress, tong dako nga kwan nila. Motoy plenary. Inig-abot sa plenary, makakuha ba sila og 1/3 votes? Remember Indekin, pila man kabo congressman karon day? Ha? Ang present composition mga kagalaan sa mga congressmen. Doon naman mahigala 28 Congress, doon na tayo mga 317 lawmakers. Mga legislative representatives ana, 254 o 63 niya na party list. Sa ato pa, ubay-ubay ni sila mga kaigalaan, 317 tanan. Okay. 317 ka mga congressmen. So, o moingon ta mga higala nga mukuha ka og 1/3 votes, nasa mga 100 kapin ang 1/3 votes. Bueno, ang Makabayan Black, kung mamirma sila, wala man sa kaabot og 100 ay. Nya kini Makabayan Black, pwede na sa mupirma mga higala kay lahi man ilang krusada. Apan kadto mga district representatives, mamirma pa ba sila? Muna akong question, mamirma pa ba sila? Muna si Soto, ingon Soto nga wa na, may katong tatong Supreme Court, nga katong tatong impeachment nga napasaka na, anong gidismiss man Supreme Court? Kadto ba yung gusto kay ngano? Define na sa Supreme Court masayo na ta karon, apan na nabalakan Soto mahigala og the same number of congressmen mo pirma ba labi na nga nagsingabot na ang 2028 elections. Positioning na para sa 2028. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala. Remember nga ni-define na ang Supreme Court, masayo na ni karon. Kung buto na hunaon mga higala, mas sayo na ning impeachment karon. Kay once mo file ang usa ka tawo og impeachment, sa first mode mahigala nga ordinary citizen ang mo file unya nay maka-endorse nga member of the House, ma-file na sa Secretary General. Inig-file ana mga kaigalaan, i-adto na sa Office of the Speaker. Pag adto na sa Office of the Speaker, 10 days lang. 10 calendar days. Sa bagong definition Supreme Court. So masayon unta. Ang impeachment karon nga mahimo sa procedure mga higala. Masayon, nagisgutan ni mo procedure, masayon siya. Kay giklaro ng Supreme Court nga calendar days. Pero nga nung Soto mahigala pati masukuha gyud niya. Tungod kay ang pirma mahigala sa congressman, di ta kasiguro nga ang kadto mga congressmen nga namayurma kanadto mo pirma gyapon karon. Straight to the Di point. ta kasiguro. Di ta kasiguro. So karong adlaw kay atong Biyernes mahigala bisag bagyong basyang dito sa Mindanao o sa Visayas, ila naman gi-submit dito sa office mahigala ng Speaker Bujidi. Giduso na sa Office of the Secretary General, ngadto na sa Office of the House Speaker. So karong adlaw kay unsa man to pizza atong Friday? Pizza size. So 7, 8, 9. Ika-third day na ron. Ikatulong adlaw na karon. Nya 10 days na may gihatag. Within 10 days naman. So within this week yun eh. Kaya ika 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ika 10th day ani ngadto sa pizza size. Mo ika napo nga adlaw. Pwede adto na ibutang sa kwan, ibutang tag ilag yung isagad. Og nagpagasolina pa ka, isagad yun. So either within this week i-appeal sa order of business or adto na i-appeal sa pizza size sa February. Maigo gyapon siya may gala sa 10 calendar days. Kay ihap nimo, ihap man appeal ang Sabado Domingo. So ilan naman gi-submit dito sa speaker anang pizza size. Sa to pa pizza city first day na na. Pizza 8 second day. Karon pizza 9 ika third day na.
Kana masayon kay sabton hinuon masayon mga higalang ipon. Ha? Sa laktod nga pagkaistorya, gi simplify pag mayo Supreme Court. Dapat malipay mo na mingon lipay ang mga law students anak kana pay maglisod kay sabot. Sayon kay sabton hastang ordinary people mahigala makasabot na gyud kay pag ihap calendar days naman. Ha? Pero nga nang masuto nga nagyod mo na sang para niya mahigala impossible dream na kuno. Kana tungod mga higala kay ang dakong question ani ron. Kadto mga congressmen. Kadto mga congressmen nga ni pirma mga higala sa milabay nga impeachment complaints. Nga ilang gidali-dali February 6 to mga sukit paminaw. 215 to mga congressmen no. 215. Kadtong 215 mamirma pa maturon. Mo na dakong pangutana. Kay kinahanglan man og 1/3 votes under mahigala sa Article 11, Section 3 sa atong 1987 Constitution aron mapasaka ang articles of impeachment ngadto sa Senate. Kinahanglan og 1/3 vote sa mga congressmen. Pila may 1/3 nga mga congressmen karon na may mga 317 ka mga congressmen. So ang 1/3 ana nasa mga 105 or 106 inana. Kinahanglan ka ana nga boto aron mapasar nimo ang impeachment articles of impeachment ngadto na sa Senate. Straight to the Na point. last year napasar no tato. Karon ni back to square one man ang question nga dako, makuha pa ba ka ng the same number? Straight to the Or point. kung dili makuha at least 1/3 number, makuha pa ba ka na? Mo na dakong question karon. Straight to the Kay point. kung imong saligan ang Makabayan Black, nga maoy mubutar mga higala, pila ra may Makabayan Black, pila ra man ang Makabayan Black, di man makaabot og 1/3 inday Dili kabot 1/3. Bisan gani og tanan nga mga party list representatives. Although kay bawta nga dili tanan mobutar gyud nga party list, but ibutang ta lang granting for the sake of argument that all party list representatives would vote for the impeachment mga higala nga ma-transmit ngadto sa Senate. So pila ra man kabuok 63 party list representatives sa pa 63 votes ra. Wala kabot og 1/3. So mang-convince sila og mga congressmen uban nga mo pirma aron nga kanang articles of impeachment mapasar ngadto mahigala sa Senate. Straight to the point. Kining pag back to square one mo ni dakong problema ni Soto, Kay gusto na ginamhinam na gud nga may nagma-impeach sa Sara para magkapuli po siya lagi. Siya gud mahigala mo yung next in line, Siya yung next in line. So, nagkamot yung Soto in taon mga sukid di paminaw. Pero ang problema ni back to square one man, diha nang laay ang tinapitaron. Kay musugot kag sa dili mahigala kini mga congressmen magtimbang-timbang man gyud Mabitaw to hinungdan last year katong impeachment mahigala nga napasaka na unta nga nalangan-langan sa to because ang mga congressmen kapirmahon kadilion. Kabantay mo ang pagpasaka kaso sa impeachment, ang first complaint ko December 4 no? O December 2, December 4, doon na po nagpasaka December 19. Huwag yun ma-action Niabot ko duha ka buwan. Kay tibok month of December, why action? Tibok month of January, why action? Abot na lang o February 6, usa pa mi action. Nga naman, nagduha-duha mga congressmen og ilabang i-impeach si Sara o di ba? Kay nga no, sus kadelikado no? Ang ilang karir mahigala og nakataya man sa dahandapita mga sukid di paminaw. Straight to the point. Tiyaw mo na, nakataya ang ilang karir. Pero pag ingon ni Martin, pirma mo, kay di ay ginagmay diri nga grasya. Mato pa sa ligasyon mahigala kay hasta kay Doc Flasco ni explicar man nga ni pirma ko tungod ninyo. Ang mga tao may gipasingin lang nga ni pirma ko tungod ninyo. Kay doon ako ng mga kaayuhan mga higala lagi. Nga og di kang pirma, pitaran imong kaayuhan, Sa lakto pa doon naging panghatag to. Ang uban sad mga kikilan tagbog explicar. Kadto gilang explanation sa una. Nga ingon sila, ito mga congressman sa Bohol, ingon sa congressman sa Bohol day, suko mga tao nga nung pirma batok ni Inday Sara, ingon tong congressman sa Bohol, ay lamog kasuko nga ni pirma ko kay ang akong pagpirma aron ba nga mataga ag higayon si BP Sara nga maka-explicar sa iyang kaugalingon. Muna nga ni pirma ko nga na impeachment trial kay higayon na ni BP Sara nga maka-explicar siya
Ya kana ang mga tao naron imong ilaron ang klasiya sa katarungan. Ug mao nang klasiya sa katarungan ngano inyong gidismiss kay BBM. Straight to the point. Ha? Gibuguan na gibos mga tao. Straight to the May point. mga bulanon ay may kabuang iha tuo kag mga bulanon og imo lang kabuangan. Ang mga tao may kasabot sila ay isodo sa tas bulsa ay. Pila man ka mga congressman, pila ka congressman ang nigamit ana nga linya. Lahi po to ingon nga ni pirma ko kay abi man ako snacks na to. Pila ka congressman ang nigamit ana nga linya. Nga, may pirma ko para sa kaayuhan sa distrito. Usa na spras ko, may pirma ko tungod ninyo. Ese. So, ang katunguban, may pirma mi, aron nga matagag higayon nga maka-explicar si BP Sara ang iyang side, mabati. O kana nga klase sa katarungan nga nung wa man ninyo pirmahe kang BBM. Ha? Nga nung inyo manggidismiss kang BBM ug mao magkana nga aron matagaan sa BBM, i-impeach na to. Panahigayon ang impeachment trial para maka-explain si BBM. Nga nung man. So, mga tao mingon, ayay inyo na sabing isource bulsa na. So, ang mga factors karon, ang mga factors man na kalas Tito Soto pati sa kuha gyud niya kay gusto na siya nga kadtong impeachment nga niabot na gyud unta sa Senate, kadto na gyud unta. Duol na gyud unta to. Kay mobalik ta sa square one, medyo sa kaon kini. Pwede ko nang imong diktahan ng mga congressmen kay daghan mga alay mahigala sa Marcos administration pero tinuray lang sa ilang experience last election. Ha? Sa ilang nakita last election, medyo kulba-kulba sa ng mga congressmen. Prangka-prangka lang pagka-istorya, ha? Straight to the point. O dili ni mo tagaan, o dili ni mo presyuron nga mamili, manimbang-timbang sila mismo kuyawan sa na sila. Ha? Kuyawan sa na sila. Kaya ang backlash mga higala last election kay Baobita. Ha? So, ang factor na numero uno, kinsa may nag-initiate sa Binay-Ranay, matod pa sa aligasyon. O ibutang ta Binay-Ranay or mga pahalipay, na-mention man na Andok Frasco, mahigala nga, para kuno sa distrito, kay doon mga kaayuhan. Ha? Kinsa man mahigala factor ato nag-lead sa House of Representatives, si Martin Romualdez. So si Martin maumang higala na ning kuro, pagmandal sa mga congressman, mauna itong buhaton. Ang pangutana ron, si Bujidi, pariha ba og kalibre ni Martin, pariha ba ambisyon ni Martin, maungo na question da karon. Straight to the point. Kay kadtos Martin gusto man to nga maoy sunod nga presidente. Nya kinis Bujidi wa may pangandoy na day mo kuno ng Bujidi. Kadtos Martin lahi man gito siya kay human ni Marcos, siya na ba sunod. Mo nang gusto siya mahigala nga ipin down gyud Sara. Kay sa iyang pagtuo nga kung mapin down si Sara, hayahay na ang iyang pagsaka. Karon si Martin Romualdez out of the picture naman. Munang pangutana karon dako, makakuha ba og the same number of congressmen, the same number of signatures ang impeachment complaint nga ipasaka karon? Mo take two ba kani? Mingon na take one, palpak ang take one. Straight to the point. Aritas take two ba take two kung okay ba ni take two? Di ba kani mapalpak na pong take two? Ang faktor kani adto tungod ni Martin Romualdez nga dunay ambisyon si Martin Romualdez mo na siya mo'y naniguro gyud sa maneuvering. Karon bisa kun saon pa mahigala, bisa ibutan tala nga ma-impeach Sara una Martin, di man gyapon ikaw may mga presidente ko inawagtang naman gani kay Senate President, Senate House Speaker. So medyo lahi ang kamada ron sa lower house. Ikaduha, ang mga congressmen og naminaw na to ron na may mga naminaw na to yung mga congressmen. Ang ilang mga staff na minam ginato. Prangka-prangka pagka-istorya, medyo alanganin ron tungod mahigala sa umaabot ng election 2028. Dumot ng mga tao. Straight to the point. Dumot man ng mga tao, kasabot mo sila. Kasabot sila nga kining impeachment ni Sara, dili ni gining ebidensya mo isgutan. Dili gyud ni mahigala nga corruption isgutan. Kay corruption pa, unahon na to flood control, trillion god ang kantidad ng flood control. Trillion. Pero na, kalimtan lang tong trillion, kalimtan lang tong dunay nga matay, daghang milutaw sa sapa, kalimtan lang to kay unahon gyud Sara. Kasabot sila nga politika maginya wa may lain.
So kini mga tao, hilom-hilom lang ni. Hilom-hilom lang ni. Inig-abot sa panahon na ang haring lungsod, nighukom na hasta ng congressman, hukman ko nila na. Straight to the point. Ha? So kini mga congressman karon. So maabot ng election 2028, medyo o mupirma sila mahigala, nagtanaw ang mga tao, nya kanang ilang mga distrito diha, daan na naroon kay, lahi man to sa una ha, timan eh. Nya itong 2025 election, it was a midterm election. Ug unsa may midterm election, kanang mga mukandidato diha makibangga og incumbent, dili na sila mamangga anang during midterm election unless daghan gyud ka kwarta. Pero igo-igo na kayo hindi ka mo bangga. Nga naman laay man kayo ng midterm election banggaon. Wa man kayo sponsors taas, 5 kang presidente ang administrasyon na diha. Nya kinsa may muda sa inyo. Wala. Lahi mag presidential election. So karon ang mga congressmen maghuna-huna sila porbida no. Presidential election na ba hapit unya kita umupirma ta na karon, umupirma ka ang mga tao magtigaman man na. Nagtigaman sa mga tao kanang distrito po nimo din ha. Doon na po yung mga naplano na ron nga modagag congressman. Daghan man gyud mga interesado gyud ron. Kay presidential election man daghay interesado. Kini, klaro-klaro gyud kamantay mo nga og mo ingon midterm election wa kayoy unopposed ng uban nga mga mayors, mga governors, congressmen unopposed. Ngano man, di makaganahang modagan kay gawas nga labi na pag incumbent ang imong kontra ikaw challenger nya wa kay backup sa taas. Medyo lisod. Wa pa kay partidong klaro, oposisyon nga nya human medyo murag huyang, lisod kayo. Pero presidential election gani mahigala, do na kay imong presidente, do na kay imong vice presidente, do na kay complete line up sa senators, all the way down na aka, medyo ligon-ligon. So kini mo'y tanaw ng mga congressmen karon, mahunahon na sumupirma ta ani. Medyo di ba katabdelikado sa atong distrito? Straight to the Sa point. impeachment case nga gipasaka batok ni Vice President Sara Duterte, ang kinini ang si Vice President Sara mahigala mi issue na og statement labot ani kining gipasaka nga impeachment sa grupong Akbayan. Doon na ni mga nagpasaka palain pero ang iyang gi-specify kining grupo sa Akbayan mga higala mo gi-specify ni Vice President Sara. Atong paminawon mahigala ning iyang statement sa iyang video mga higala nga gipagawas o nya ato mga higala nga hatagan og dugang pang mga paghisgot-hisgot kini iyang mga gipanulti. Standby. Okay, names. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Ang impeachment complaint na inendorso ng Akbayan ay isang papel na walang kalakip na kahit anong ebidensyang magpapatunay sa mga paratang na isinasaad dito. Hindi na ito bago. Matatandaan na ang impeachment laban sa akin ay naging sagot nila sa aking pag-alis sa gabinete. Isang hakbang na isinagawa dahil hindi na maipaliwanag ng Pangulo ang patuloy na pagkalugmok ng bayan sa kahirapan, dulot ng kanyang kapabayaan at bisyo. Noong 19th Congress, binuksan pa nila ang isang Investigation in Aid of Legislation. Hindi upang lumikha ng batas, kundi upang magsagawa ng isang malinaw na fishing expedition para sa planadong impeachment laban sa akin. Paulit-ulit nilang ibinandera ang isyung Mary Grace Piatos bilang umano'y bahid ng katiwalian. Kahit na sa kabila ng lahat ng investigasyon ay wala silang naipakitang kahit isang direktang paglabag sa paggamit ng confidential funds. Sumunod na dito ang bentahan ng mga pirma para sa impeachment at ang mga tinaguriang for later release projects na ipinangako umano sa ilang miyembro ng Kamara upang itulang ang impeachment laban sa akin. Mga pangyayaring mismong inamin na ng ilang mambabatas sa kanilang mga naging pahayag. Mga kababayan, walang kredibilidad ang Akbayan upang mag-endorso o magsumite ng impeachment complaint. Ilang ulit ng hayagang ipinahayag ng kanilang pinuno ang kanyang intensyong tumakbo sa pagkapangulo.
isang malinaw na indikasyon ng pampulitikang motibo sa likod ng kanilang mga hakbang. Huwag nating kalimutan ang makasaysayang talumpati noong Agosto 2024 ni Risa Ontiveros, kung saan malinaw niyang inilahad ang tunay na motibo ng akbayan bilang isang grupo. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. Kaya malinaw na lahat ng ito ay isang uri ng harassment at pang-aabuso sa proseso ng impeachment ng grupong akbayan. Hindi malinaw kung ano ang ipinaglalaban nila para sa kaayusan ng bayan, pero napakalinaw ng kanilang pamumulitika at pagpapahirap sa usaping diplomasya ng ating bansa. Sa huli, ang tunay na laban ay hindi lamang laban ng iisang tao o iisang grupo. Ito ay laban para sa katotohanan at sa dangal ng ating bansa. Naway magsilbi itong paalala sa ating lahat na ang kapangyarihan ng impeachment ay hindi dapat ginagawang sandata ng politika, kundi isang banal na proseso para sa hustisya at pananagutan. Sapagkat kapag nanaig ang abuso, ang tunay na talunan ay ang sambayanang Pilipino. Syukran. Okay, mao ni mahigala ang pamahayag ni Vice President Sara Duterte makikilan labot ining impeachment. Ato ning hisgutan mahigala tagsa-tagsa punto por punto. Straight to the Now point. atong balik-balikan mahigala ang pamahayag ni Vice President Sara Duterte labot ining kasong impeachment nga gipasaka batok niya mga higala. Nga matod niya kining walay ebidensya matod pang Sara. O ingon siya nga kining grupong akbayan wa ni credibility nga mapasakag kaso kay ang ilang leader nga si Risa Hontiveros klaro man nga dunay plano mahigala duna may iyang kaugalingong interest gyud, no? Base sa video clip sa niya gibutang ni Sara Duterte diha sa iyang speech mga kaigsunan. Straight to the point. Nga samtang naapa ang iyang anak, doon na pa'y threat sa full-blown mga higala nga Duterte comeback. So, ingon sa dili na ebidensya nga evidence-based mga kahigalaan. Sumuni ang iyang butyag ni Sara mga sukit ni paminaw. Tanahon tala ni mga higala kung sa'y badangatan ini mong impeachment kay last year manggod, mura manggod to mga higala ba og tuloy-tuloy no tato ba? Makaskwabol na unta kay doon naman to'y quad committee. Muna iyang gimension may gala nga ang 19th Congress doon ay investigation in aid of legislation pero dili to in aid of legislation. Ituyo to mahigala para sa impeachment. Straight to the Kung point. hinumdon ta nga doon ay gitukod mahigala adto panahon na nga quad committee. Quadcom. So katong Quadcom mo to nag-investigate in aid of legislation kunuhay. Pero ang target ato impeachment mahigala Sara. Straight to the point. Mao gyud main target. Pero karon sa man niron og mo squabble ang mga tao, mo na kung ingon tanawonon gyud ni og kanabang ang katawhang Pilipinhon kining ilang plano pagpa-impeach si Sara supported by the people ba ni? Mo ni tanawonon ron. So ang ato mga representative sa ilang pagpirma unya, ila gyud tanawon og unsa gyud pulso sa katawhan. Otherwise, sila po mo daot unya sa maabot nga eleksyon. Straight to the point. Ay katong sa una, pinaspasay naman ito nga murag duol na ba? Kaya naaman mahigalang Quadcom. Karon wa man, namingaw man Quadcom. Nawa naman tong Quadcom kay katong Quad Committee mga higala. Nang pildi man to sila, si Bini Abante naman ni nahabilin, pero si Bini Abante na pildi ni. Nidaog lang ni by way of technicality kunuhay. Straight to the point. So, kadto si Dan Fernandez. Apil to mga higala nga. Humanam to in term ni Dan Fernandez ni dagan tog laing nga position pildi. Si Robert Ace Barbers upat nito sila kabok. Si Dan kininang Dan Fernandez. Si Robert Barbers
si Romeo Acop day, no? Og ingon man mahigala si Kuan, kini ni ang Bini Abante. So, sila mo inagda atong sa Quad Committee. Ang uban mga members ato mga kagilaan. Ha? Mga members mahigala sa House Quad Committee. So kadto sugno na to murag init na ba? Padung na to init mahigala, padung na to impeachment. Ang problema na bugnaw naman ron kayo naman ang Quadcom. Unsa man ni Ramon dakong pangutana mahigala og willing pa bang mamirma ang mga congressmen anay panahon na ron? Straight to the point. Kay kung kabantay mo sa mga impeachment cases nga nangagi, kana bang init ba? Panahon may galang irap, kinumdo mo, gimisigahan man to. Kay ang doon impeachment trial nga nahitabo, ang kang irap o kang corona. Morman, mga impeachment cases nga, niabot gyud mahigalas punto nga, niabot gyud dito sa Senate Impeachment Court. Ang uban, ito Mercedes Gutierrez, wa naman tumabot kay pagtanaw mahigala nga, namirma na mga congressmen, impeach na siya sa lower house, wa makabot og conviction kay ni-resign man siya. Bawas atong sa Kumilik Indeken, ni-resign sab. No, wa na niya paabuta ba? Kining kang Sara ikatulo ni kung moabot manggaling anak nga punto kay niabot na mo tato. Diingon mo Supreme Court dili mao, ha? Technicality mahigala. Basura mahigala Supreme Court. Kay dunay abuse mahigala nga gihimo ang House of Representatives. Straight to the point. So back to square one. Ang pangutana ini karon sa square one, kung willing pa bang mamirma ang mga congressmen? Kay kung magkahinumdom ta mga higala katong panahon ni Irap, katong mga nakasubay may higala kadto si Teofisto Gingguna maotoy nag-deliver sa speech atol gyapon tuday sa investigation sa Congress. Senate Blue Ribbon Committee tong investigation, ug wa ko masayop. Nga ni-deliver si Teofisto Gingguna katong senior og speech may higala iyang title ay accuse. Iyang giakusahan si Irap nga ni dawat mahigala og kwarta gikan sa waiting. Ha? Karon ang isyu ron mahigala labaw pa ron sa waiting ng isyu pero wala na tabo. So kadto mga kailangan do na to investigation diha sa Congress, particularly sa Senate, unya kadtong mao investigation niabot sa punto nga pasakaan og kaso si Irap mahigala nga impeachment. Straight to the point. Kinomdo mo? Mauso din panahon ni Corona. Ang Justice Corona. Investigation niya po na. Diri mga higalas Congress nga nadugay investigation, tuloy-tuloy, kana mag-init na ba? Na abot sa punto nga doon ang impeachment. Straight to the point. Kining kang Sara mahigala kay nabaraw man. Straight to the point. Katong tan sa Quad Committee, init na tato. Confidential funds na, init na kayo. Lahos-lahos na unta. Nya nabaraw man, karon nabugnaw man. Ya, nabutangan mahigala flood control projects nga mga anomalya. Medyo ang mga tao, dili na inana baka init, unlike na tong milabayng tuig. So, mo ni ang problema ron kung willing pa bang mamirma ang mga congressmen ining maong impeachment complaint. Ha? Willing pa ba sa mo pirma para nga ang articles of impeachment mapasar o ma-submit ngadto mahigala sa Senado? Mo na dakong question. Straight to the point. Kay kini mga congressmen karon magtan-aw man sad ni sila mahigala sa umaabot unya nga election. Ha? Kay ilang ipindown si Sara siguro agyo ninyo nga mapindown. Kay og dili dako ang problema sa congressman ron day. Panalitan ikaw congressman ka, mo pirma ka panalitan impeach Sara. Inigabot sa Senate siguro on nila nga kini ni ang makonbikto sa Senate, nga musipyat to sa Senate nga makadagan si Sara by 2028. Discuss ang karera sa congressman. Straight to the point. Kay sigurado man mga higala nga suko ang mga tao, like what happened atong 2025, unya niya ng panahon na, doon na nagikontra ni nga mga congressmen karon nga, by 2028 na nagikontras lang nga klaro. Straight to the point. Unya kana nga mga kontra, linya ni Sara, sus kadelikado daykin. Kadelikado yun. Delikado og maundang ang karir, ining mao mga congressmen. Straight to the point. Kay last year mga kagalaan, namirma sila, nakita nila ang resulta sa eleksyon, but remember, wa sila yung mga kontrang klaro adto. In fact, dunay mga unopposed adto. Nga mga congressmen unopposed, kay kana magong midterm election, dili kayo ganahan ang mga tao, ang mga kandidato managan anak nga mubangga kag incumbent. Ha? Oh, dili kay ganahan. Kadto bitaw si Romeo Acop, unopposed man to. But karon ang lima ka ang members may gala sa Quad Committee, Quadcom,
Kining upat mga higala ka mga chairman sa Quadcom. Wa naman. Si Abante lang nahabilin, pero si Abante pildi po ni. By technicality lang kay katong yang kontra giba deklara man niya dili natural born Filipino citizen. So ang upat wala na diha. Si Dan Fernandez wa na. Si Robert Barbers wa na. Si Romeo Acop nitaliwan to sa laing kalibutan pero tandog lang yun. So si Benvenido Abante na lang ginahabilin. Pildi pa yun. So kita sa effect at that time. So kini mga congressmen karon ang dakong question sa ilang ani ron ilang ipugos o pasaka ang kasong impeachment batok ni Sara. Willing bang mo pirma sila aron makakuha og 1/3 votes aron mapasar ang articles of impeachment ngadto mahigala sa Senate. Straight to the point. E nigabot sa Senate to ana po ang thrilling dito. Kay kini mga senators karon kini positioning man nirong nahitabo ron sa Senate. Kinahanglan og 16 ka mga senador pag-convict mahigalang Sara. Nagmusipyat ni dito. Siguroon gyud lang dili mo sipyat. 15 ra man ni ka senador mahigalang tuwa sa Pikas unya sa Pikas Siam. Kanang Siam enough man maka paabsulto ni Sara. Kay kinahanglan man og 16, 2/3 votes. O makakuha sila sa Pikas kay hulgaon nila mga kagalaan nga maapil mo sa flood control project kung di mo konbiktong Sara, pwede na, ngailang himuon. Ang kabalak-an lang ani kung panalitag musipyat, makadagan gani Sara mahigala og presidente kay musipyat ang ilang impeachment, medyo sikwati yun. Mo ni tanawon yun sa mga congressmen kay o makadagan si Sara, unya kini mga congressmen nga namirma pakontrahan diha, narabay daghang mga interesado yun. Straight to the point. Narabay daghang interesado, so medyo madelikado ang ilang karir. Unay tanaw nun, kanang napita. Ikaduha, kung panalitan ma-impeach yun si Sara, dili ka mobalhin ang simpatiya sa mga tao ngadto kang pulong or ngadto kang basti. Muna ilaing tanaw nun sa mahigala, considering nga ang Pilipino mga emosyonal. O mahibaw sila mahigala, wa man gini, purely panawdaog naman gini, purely politika naman gini. Wa man gini, wa man gini ingon nga dunay evidence-based nga pasaka ang impeachment kay tungod sa ebidensya, tungod kay aron nga masumpo ang korupsyon, di man ni mao. Kay sumpo sa korupsyon pa, unahon, taning flood control. Straight to the point. Sa mga tao, dili ni mo limong-limungan anang puntuha mga sukid ng paminaw. So karon mo na nga si Vicente Soto, kung kabantay mo, pertigid niya mga higalang dako niya kay ubos Supreme Court ngano nga gidismiss by technicality kadtong kasuha may galang impeachment. Tungod ana nga og mo back to square one, mahimo ba ka nga doon na pa'y take two niadto nahitabo sa February 6 nga napasar gyud ang articles of impeachment didto mahigala sa Senate. Straight to the point. Kini karong panahon na mapasar ka ang articles of impeachment aron mapasa sa Senate. Kinahanglan sila 106 ka mga pirma. Ang mga party list representatives di kabot, mga 60 ra sila. Kung panalitan tanan, granting ha, o ang tanan mo pirma mga kaiganaan. Nan og dili mo pirma, kuwang pa. So, kung mapasar ang impeachment, mamirma ni mga congressmen, okay. Pero, ang ilang karir sad, medyo mamiligro, kay ang mga tao mahigala, nahibaw naman last nga election. Unya, karon eleksyon na, presidential. Last election, mga kagalaan. Midterm election. Unya, wa makapangandam tong midterm election. So, panalitan na congressman sa usa ka lugar, way nakigkontra, kay midterm election. Ikaduha, ang filing po sa Certificate of Candidacy at that time, October 1 to October 8, 2024. Straight to the point. Bantay ka dahin? October pa, nag-file na. So humana ang filing, usa sila mga higala na mirma sa impeachment. Straight to the point. Affected mga kaigalaan. Kay kadto kung nauna pang pagpirma sa impeachment, nauna pa mga higala ang pagpadaan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga sa dahig. Unya, usa pang filing, daghan interesado mo file daiken. Straight to the Daghan point. interesado. Kadto magod kay na-file na daan, why kontra ko ba mga congressmen, unopposed. So pag
pada mahigalang digong dito sa dahig, March man to gipada. Last year. March, unya, ang pag-impeach si Sara, February of last year. So, wa na makaposisyon ang uban. But kining 2028, daghay interesado. So, panalitan karon ang congressman, mupirma mga higala sa impeachment batok ni Sara, kanang distrito niya diha. O dunay mga interesado diha. Labi na dako-dako imong distrito, doon na magiging interesado. Mga mo file mahigala o mubangga pagka-congressman, ni anang maong distrito medyo delikado mapiki ang kontra mga sukid di paminaw. Straight to the point. Alas sa 9:23 na. Sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. So mao ni mahigalay tan-awon gyud og tan-aw nako ang mga congressmen ron ila gyud ang gitimbang-timbang og maayo. Buino kung panalitan og mapasar gyud ang impeachment, maadto gyud sa Senate, malagmit kung doon nagi mamirma, madayon ang impeachment, kinahanglan nga ilang ipindown si Sara para di ka kwan. Ang kuyaw lang ana kung mosipyat dito sa Senate og dili makonbikto. Mo na problema day. O nagkapirma ang congressman panalitan. Unya si Sara wa makonbikto sa Senate, makadagan siya. Kay mama ni Tuyo nga aron di kadagan si Sara. Panalitag mosipyat, kay wa man ta kasabot ining naa mga higalay gisubay nga script ni Ron, unya mosipyat ang script. Kay kini ra ba mga kaiganaan, doon na ra ba yung mga kuan yun eh. Doon na mga higalay, kabantay ka, doon na tayo iplano, mo na itong plano ha, mo na itong buhaton, mo na. Doon na magibulihis in plano, ano, di man yung ma-perfect. Mo na gingon, wa may perfect na crime yun. Oroy musipyat mahigalang dili ma-convicto si Sara sa impeachment court. Unya makadagan pagka-presidente by 2028 na. Perting delikaduha. Perting delikaduha mga higala kay sa survey ron, so far sa survey, kani tinuod niya kong isulti, why makabangga ni Sara Duterte sa surveys. Surveys after surveys. Kisa may kandidato sa administrasyon ng John Vic Remulla. Kaya niya Sara Duterte, medyo di yun. Sa survey ha. Kinsa pa, Risa Hontiveros. Leni Robredo. Medyo kinis Leni hinoon og si Leni Robredo day panalitan kong mawa si Sara. Unya magbangga ay lang sila ni Kuan. Magbangga si Leni o si John Vic. Medyo dunay paglaom. Pero nagod Sara diha mahigala. Wa pay maka-kandidato ron nga makabangga Sara. Muna nga ilang buhaton aron nga dili makadagan Sara ila yung i-impeach. Ang problema lang ni kumusipyat unya o dili ma-impeach kay pag-abot sa Senate. Ang mga tao nagtan-aw masad. Inigabot sa Senado mahigala 15 na kabuk mga senador karon. Wa pa ta kasabot sa sunod nga mga yugto kay do na may mga huhungihong gani nga kuditahon nila si Tito Soto. Straight to the point. In fact, ng gawas sa matungan mahigalang Loren Ligarda. Kay kini mo kong Senate President dako sa di mahigala nga factor. Kay panalitan katong panahon sa last year si Senate President Chis Escudero mamontoy nakaamong sad nga nung wa madayang impeachment day kay man siya di lang sa tamag hearing kay kinini ang pabuton sa nato do na may question sa Supreme Court. Pero karon og maabot ang articles of impeachment ngadto sa Senate with Tito Soto as the Senate President tuloy gani. Paspas gani ang problema paspasan Tito Soto siya po'y mapaspas og mapulihan siya. Wa kita kasabot pa gyud lingin kay bula mahigala. Wa ta kasabot sa sunod nga mga yugto ani.